in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kapintulo kag gatos ka mga empleyado sa Pigkawayan LGU sa North Cotabato, mingaab na sa nalangan nila nga sweldo. Budget officer sa North Cotabato, gideklarang persona non grata sa sangguniang panlalawigan. Residente sa Malalag, Davao del Sur, nga wanted sa kasong pagpatay, nadakpan human sa 12 ka tuig kapag tago-tago. O mga PDL sa Davao City Jail, gidasig nga mananom og gulay pinaagi sa urban gardening. Sa detalye sa ato mga balita, wala pa madawat sa kapintulo kagatos ka mga empleyado sa lokal nga kagamhanan sa Pigkawayan, North Cotabato ang ilang sweldo ug bonus. Tungod ni ini, nagsuot og itom nga sanina og nagkahiusa sila nga nagdagkot og kandila ug nagampo sa labi sa Municipal Hall kaganihang buntag aron ipadayag ang ilang kahiubos ug kadismaya. Gawa sa duha ka semana nga pagkalangan sa ilang sweldo og 13-month pay sa mga empleyado, paralisado sab ang tanang transaksyon ug serbisyo sa LGU. Nagtuo si Mayor Jean Dino Roquero nga mibalibad sa pagproseso sa sweldo ug bonus sa mga empleyado ang bangko tungod na sab sa gipagulang memorandum order ni Vice Mayor Juanito Agustin niadtong Nobyembre 10 sa mga department heads nga siya na ang ilhon nga mayor kay gisuspenso man sa sangguniang panlalawigan si Roquero. Apan buwelta sa mayor, walay basihan ang suspension order sa SP tungod dili pa kani final and executory. Sugdan na sa Department of Education ang klase alang sa Alternative Learning System kun ALS sa 55 ka mga pilot school sa Davao Region alang sa regular class sa mga ALS learner nga mag-senior high school. Gihimo kini sa DepEd aron masiguro ang pagsulod sa mga learners sa ALS sa kolehiyo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nasabutan na sa Department of Education kun DepEd ang pagsugod sa klase sa mga learner sa Alternative Learning System kun ALS nga mag-senior high school. Pasabot, musulod na og regular nga klase ang mga learner sa ALS nga mag-grade 11 ug 12 aron walay babag sa ilang interes nga magtuon sa college. Sumala ni Marilet Almeida, ang Director 3 sa Bureau of Alternative Learning System sa DepEd, ang Davao Region ang nakarecord og daghang nagtuon sa ALS. Noon kasi, ang ALS ay hanggang sa junior high school lang, which is equivalent to grade 10. So hindi matatawag na ALS or basic education graduate ang isang ALS learner kung hindi siya mag-undergo ng grade 11 and grade 12. Kaya need talaga na mag-set up ng senior high school para may mapuntahan yung mga grade 10 ALS natin at hindi sila tumigil sa pag-aaral. At para din ma-recognize ang kanilang learning, dapat idiretso nila ito whether papasok sila sa formal na senior high school o kaya ay sa ALS senior high school na bagong-bago siniset up ngayon dito sa Davao Region. Base sa record sa DepEd, kapin 50,000 ang nagpa-enroll sa ALS sa Davao Region alang sa school year 2020-2021 ug modular gihapon ang pamaagi sa ilang pagtuon tungod sa pandemic. Apan kung magsugod na ang regular nga klase sa classroom, obligado ang mga learner sa ALS nga mosulod sa klase. May advocacy tayo sa ang lahat ng division offices natin, ang region. Merong tinatawag na SOCMOB kung saan ina-announce naman yung start ng klase ng ALS, ano ang requirement, saan pupunta. Kasi ang mga mobile teachers natin, yung humahawak ng alternative learning system, kaya sila mobile dahil hindi sila naka-estasyon sa iisa lang. Naghahanap sila ng learners para mag-join na makapag-aral. Kining 55 ka mga public schools dedicated para sa alternative learning system ng mga learners, mo cater ni niadtong mga nahuma nato nga mga estudyante
sa katong grade 10 nga edukasyon, and then they took up the alternative learning system nga pamaagi, after which no requirement na magud ni, and then maupod ni ang mamahimo niya nga gateway para madawat sila dito sa tertiary education. Kay since the senior high school program has become a law, and therefore requiring it as part of the educational system is a must. So kinahanglang moagi gayud no ang estudyante nga og senior high school. Ubos sa Republic Act 10533 kun K-12 Basic Education Law nga giaprubahan niya tong Mayo 15, 2013, nadugangan og duha ka tuig ang high school. Tungod niini, nakadesisyon ang DepEd nga mutuon sa senior high school ang mga ALS learner. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gideklara nga persona non grata sa sangguniang panlalawigan sa North Cotabato ang provincial officer nga si Attorney Christopher Cabelin. Gihimo ang deklarasyon atol sa ika-108th regular session sa sangguniang panlalawigan kagahapon, Nobyembre 23. Gitumbok nga hinungdan niini ang malisyoso matod pa nga social media post ni Cabelin batok sa SP. Sa social media post ni Cabelin, midipinsa kini nga dili siya mamahimong ideklara nga persona non grata ni bisan kinsa pa labaw na sa mga miyembro sa SP tungod para lang kini sa mga langyaw. Ang persona non grata usa ka pinulungang Latin nga nagpasabot nga person not welcome. At tangi! Tulo ka mga tao dakpan sa managlahing anti-illegal drug operation sa PDEA o kapulisan sa Bukidnon o Davao del Sur. O mga PDL sa Davao City Jail nga nanom og gulay. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nadakpa na sa mga pulis ang residente sa Malalag, Davao del Sur nga 12 ka tuig nga nagtago-tago tungod sa kaso niini nga pagpatay. Ang suspect gikonsiderang top 3 most wanted sa lungsod. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero.
Sa barangay Panaglib, Kiblawan, Davao del Sur, gidako pinaagi sa warrant of arrest sa mga personahe sa Malalag Municipal Police Station kagahapon, Nobyembre 23, ang usa ka Jason Villabito. Si Villabito, usas tulo ka mga suspect nga gitudlong mipusil patay sa ilang silingan nga si Junicio Malatabon. Netong Hunyo 11, tuig 2009 sa Purok Talisay, Barangay Poblasyon, Malalag. Gibutyag sa suspect na pasanginlan lang siya ug ang iyang amahan nga si alias Roger ug igsuon nga si alias Rene. Doon na nauntay kasabutan nga magpabayad na lang og danyos ang pamilya sa biktima apan wala sila nakabayad. Bayad lang sa 50,000 walang bayad. Sila buwan, hanggang ang pula, pinsi na lang. Ganyan mama dito na. Ganyan kabalwa ito, magtrabaho. Way piyansa nagrekomenda ang korte alang sa temporaryong kagawasan sa suspect. Abot na yun nga tuig ang kaso bago siya nadakpan kay tungod kaya nagtago-tago siya sa asa nga lugar. Antun nga nakakomigin ko nga naarday siya sa Kiblawan. Gipaningkamutan karon sa kapulisan sa lungsod sa Malalag nga madakpan ito ng mga most wanted person sa ilang lungsod. Aron sa inyo ng paagi, makasiguro ang katawhan nga makabot ang tinudalay nga kahapsay kalinaw sa tibok lungsod sa Malalag. Gilauman sa mga pulis nga sa pagkasikop sa suspect, madakpan usab ang amahan niini. Kinsa gikonsidera nga top 9 most wanted person ug ang igsuon niini nga gikonsidera sab nga top 8 most wanted person sa municipal level. Ronizon Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Dakpan ang usa ka masahista og laborer human sila napalitan og illegal nga droga sa mga pulis sa Valencia City, Bukidnon. Samtang sa Digos City, Davao del Sur, nadakpan sab ang top 9 regional targets sa drug bypass operation sa kapulisan og PDEA. Ani ang report ni Rhea Monticalvo. Gibana-banang 3.13 grams nga kabugaton ang 13 ka sachet sa shabu nga na-recover gikan sa mga dinakpang sila Robert Nono ug Ann Godinez. Matod ni Police Lieutenant Colonel John Ray Barasan, ang officer in charge sa Valencia City Police Station, doon na kini street value nga kapin 21,000 pesos. Gilusad sa kapulisan ang drug bypass operation pasado alas 4 sa sayong kabuntagon kagahapon, Nobyembre 23 sa Pro 4 Barangay Barubo. Samtang sa Digos City sa Davao del Sur, nalitag sa kapulisan og PDEA Davao del Sur og Region Special Operation Group 11 ang gikonsidera nga top 9 regional target list og high value target sa gikasang anti-illegal drug operation dito sa Purok Anahaw, Barangay San Miguel pasado alas 6 kagabi, Nobyembre 23. Ang suspect giilang si Alberto Coli alias Dong, 24 anyos, usa ka waiter og residente sa Purok Gemelina, Udaca, Barangay San Miguel. Nakuha sa posisyon sa suspect ang 4 ka sachet sa gituuhang shabu, mga drug paraphernalia, motorsiklo nga gigamit sa paghatod sa illegal nga droga ug 1,000 ka pesos nga marked money. Gibana-banang mukabat sa 2,700 pesos ang balor sa illegal nga droga nga adunay timbang nga 0.18 grams. Ang mga dinakpan, ditinado na karon samtang gihikay ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drug Act, batok kanila. Rhea Monticalvo, Newsline Philippines, stay safe. Patay ang usa ka residente sa Radyabuayan, Maguindanao human gihimong break sa usa ka van ang balay niini daplin sa highway sa Barangay Zapakan, Kaganihang Udto. Anaa sa sulod sa balay niadtong tungura ang residente nga wala pa panganli sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa maransab ang driver sa van ug mga sakay niini. Matud ni Mayor Racob Ampatuan, usa sa mga meresponde sa aksidente, nawadan og kontrol sa manobela ang driver sa van tungod kusog ang daga niini. Ginaimbestigahan pa sa kapulisan ang insidente.
Ayon sa International Committee of the Red Cross kon ICRC, ang mental health system sa Mindanao pinaagi sa pagpahigayon og training sa mga mental health workers sulod sa usa ka tuig. Gibahin ang training sa tulo ka session. Unang gitun-an ang basic therapeutic skills nga gihimo sa Cebu City. Ikaduha ang theory and approaches nga gipahigayon sa Cagayan de Oro City ug ikatulo ug katapusang session gihimo sa Davao City nga refresher sa tanang natun-an. Tumong sa ICRC nga madugangan ang kahibalo sa mga mental health workers aron mutabang sa mga nabiktima sa kalamidad ug gyera sama sa Marawi Siege. Adunay himuong monitoring ang ICRC matag bulan sa mga nakahuman sa training sanglit obligado silang mutabang sa mga yanong Pilipinong grabing naapektuhan dihang miigo ang pandemya. Doon na konsumo, nakabaton pa og panginabuhian ang mga PDL sa Davao City Jail pinagi sa ilang pagtanom og mga gulay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nahimutang sa rooftop sa Davao City Jail sa Maa ang mga tanom nga okra, kamatis, ampalaya, sitaw, tangkong, sili, pechay ug lettuce sa mga person deprived of liberty kun PDL. Gihimo nila kini nga garden kun asa organic fertilizer ang ilang gamit. Tumong sa proyekto nga makabaton og presko nga gulay sa pagkaon ng mga bilanggo luyo sa pandemya. Ang Urban Gardening Project, inisyatibo sa jail warden nga si Jail Senior Inspector Erwin Isden aron matabangan sab ang mga PDL sa ilang pagbag-o. Ni-encourage natin yung ating mga inmates as also part of the rehabilitation and reformation. So nakita kasi namin yung urban gardening is a very effective way of calming our PDL. So makikita natin especially pag dinidiligan nila yung mga halaman at saka nilalagyan ng mga fertilizer, in-indoctrinate natin dito na yung ating mga inmates is yung pagbibigay ng alaga ba sa mga ganitong pamamaraan. So makikita natin yung love of the inmates sa pamamagitan ng halaman or sa mga gulay. Gawas sa mga bilanggo, gingganyo sab ang mga residente nga magtanom aron gawas nga makadaginot, makasiguro pa nga presko ang ipakaong gulay sa pamilya. Encourage natin yung ating community na magkaroon lamang ng kahit kaunting taniman sa kanilang mga bakuran at sa ganon maibsan natin yung gutom. Katambayayong sa BGMP, ang Department of Agriculture nga naghatag kanila og liso sa mga gipangtanom nga gulay. Gawas nga konsumo, nahimo sab nga panginabuhian sa mga PDL ang ilang mga tanom nga gulay sanglit. Gibawal pa karon ang mga bisita tungod sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Og mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 31 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!